Hello, good morning. Yeah, for today video po is kay sinaw kay pagtang. So natay buhaton magtanong ga iko og kanang sili nga plastic. So plastic. Sili nga ay basta mao na siya guys. Yeah, tanong guys, let's go. So mo ni ang atong gamiton nga planggana. Okay, buak nga planggana mga boys. So diri dapita mga boys kay naa diri ang akong sili nga gisidlings na ako mga boys. So sige, ana ra siya mga kuis, naa ta diri luyo sa ato ang payag. Yan ara atong bayabas nga sigihan nato kuha mga kuis. Oh. So mao na ni siya. Ato na siyang i-ready. Okay, magtanom-tanom puta mga kuis kay kami lami man pud ni maka-harvest pud ato ang tinano mga kuis. Kanang mao pag-harvest niya ato ang lutuon dayon. So pagkalami-lami mga kuis. Na ako'y alagbati. Akong kamatis. Siya na siya buwak. Nasad ko eh. May kuha pa kayo tanan liwat ninyo guys. Onya atong bukaton is mag ang taani. So mao na diharon mga guys. Ato ang kuskus, ato ang sayaw. Mao ni ang kinabuhi sa content creator. Pero nakapait nako mga guys kay wala koy stand sa akong cellphone kay nagubi. Mao na resulta ron bali-bali o napay matuwad pa ni siya o sige lang ana lang o wala editay. Ganahan ko magtuwad pa ning resulta. Kapuyag na. So ana lang siya mga kuis niyang oras na to karon time check kay alas 9 o alas 9 padung na alas 10. Ang siya kayag so lain na siya ni kuan na usa ka sili. Cellphone sa camera man ni siya kay lami-lami na gini mga kuis. So mo din yung atong balinan kuis. Ikas nga nature seedling. Tulo ka seedlings. So ayan nindot kay ang akong saluyo mga kuis kay daghan sa mangga na siya nga ako. Murag ako ano inanan mga kuis. Ana ni siya. So nana siya kuan na siya luhat sa ilaw. Kuan usa ka buo. So ato na lang siyang kunan og buka pabulo para mahimo siya upat. Ato na lang nang kasya-kasya kong voice. Ito ang sili at sal saba. Uy, saba. Saba, kaya nag-video ko. Ha? Okay, gino voice. Nag-video. See, nana ko'y upat ka. Punuan sa sili at sal. Okay, tambal mo, Ming. Nagamot yan pangita voice. Kunin mo ni. Kaila na lang ko sa iyahang tambal. May daghan yara. Kadang ang gamot ini pangita. Daghan kaayo. Pero ako kailaan niya itong sayngan ano niya. Ako kaila. Ako kumok. Kumok. Daghan kayong mangga na magatapok. Okay. Nagligid-ligiran na mao ni siya ang iring nga katong. First na ko nga video ko is na magsunod-sunod jud ni siya. To na akong kuan. O di pa mi ay. Ara. Ani. Buutan man ni siya guys. Buutan siya nga iring. Pareha color sa among iring sa Mandawi katong nawala na. Yang akong iro kay diri nasa tugikan eh. Diha siya gikan ay. Anuan siya ing ani mao sa niang kuan sa iro. Si Coco diri gikan. Nya. Sama ni ron. Kata kahuman na ako'y pinya. Grabe katamis ani niya. Ako siyang isuway og tanong. Ambot mabuhi ko pa ni. Sa pag New Year ko is mabuhi ko pa ni. Kuha anak ko. Ay. Mabuhi pa ni Kuis. Madala pa nag-smile. Madala pag-smile pero gihian gini mo diri ming no. Pagka very good. Ato lang siyang gihian. Good job. Good job ay kaming. Taplang ganyan. Ano siya tambok kaya po ang kuha ni Kuis. Tapos ang kuha ni Kuis. So kani wala na nagamit kay mangita pa ko og seedlings nga atong itanom anak ko is nya kani atin ni siya dayon na atay red nga alugbati dili ko ni siya kuhaon kay kan pagkaon ko ni iro. So aritas atong limonsito dili lang ako siya kuhaon ko is kay murag na uyon man siya diri uy pero daghan kay siya aphids. So mao ni maka kuan sa atong tanom nya okay ra ka diha Ming. Oh Ming hello fights Ming. Tambal na ni mo Ming. Okay quiz.
That's it for today's video, quiz. Bye. See you for my next video. Salamat sa pagtanaw o pag paminaw. Ciao. Bye.